mga igala, giakaroon ng laing sumpaning sugilanon, Putyo Bulingit. Ano ko taon, Sir Michael? Gusto pa taong kumabuhi, oy. Sir, ayaw taong kong kumidjahig gamit na yung arma, sir. Shit ka, Putyo! Ha? Lingkod ko? Shit ko? Ha? Unta may akong sa taon ni mo, sir? O man tingali ko'y saan ni mo? O magit ko magkasa tingali ni mo, sir? Unta may rason nga imong kong anaon? Yan na ang kunimo. Ilom! Gahi ka ko! Oh. Gusto ni Sir Amo Bossing Michael nga musayaw ka. Pero pag-gahi ka, di ka musayaw. Ano pa sayawon man tao ko? Nga dili mo ko entertainer. Hey, Putyo! Gusto niya kung sa taon ang imong pagkan maru. Maru ka nga dako. Kung ano kong taon maro, mga taon ko, sir, nga. Mabisa ko sa tao. Waman ko giilan. Maru ka, maru. Nganong miadto si Rihanna sa imong payag og dito kinibihig ka kagabi. Unsang taong ko, eh. Di man to akong kagustuhan, sir. Siya may may atrito sa kumpayag. Unya, dito nihigda sa lantay sa gawa sa kumpayag. Kaya lisod na higdaan ang suos kumpayag. Inana na. Tingaling imong gilumay si Rihanna. Laura, gabiyasan ni mo, Sir Danilo, eh. O Daniel, eh. Lumay, good. Asam taong ko, ana. Basig doon na kinakuha ang lumay. Kay naarabakas bukid, taga-bukid man ka. Unya ka mo mga taga-bukid, mga matuho-tuhoon man kayo mo. Basin og inig-abot sa Semana Santa, ha? Musuot-suot ka sa langob. O unya, mangita ka dito og mga katingalahan. Og nakahimo kag lumay. O kung sa glasyas, lumay. Mangutangan na ka? Naman. Kanang lumay nga maibog og mahigugman nimo ang tao. Maluoy og mahigugman nimo. Kuno na pa ko, anak. Ako na ang gilumay, Sir Michael. Aron din ko himong katawanan. Duklon og laparuhon. Bitaw, sir. Kuno na pa ko, anak. Gilumay na ang tataga. Ano maluoy ka na ako. O di na ko ni mo himong katawanan. Karon lang, gusto ka pasayahon ko ni mo. Kanya kanibaliban man ko. Imong gipabuto na imong armas. Tumong sa akong gibarugan. Naglugso-lugso yung taon ko. Namadlo man kong maigo ko. Shut up! Unsa ka tirod, Putyo, nga ipaayo ni Rihanna ang imong payag. Nahibaw ka na, sir. Payong padyag. Nahibaw, me. Ako'y nisulti kang Sir Michael. Tugod ni Chucky nga nisulti sa dako. Tinobita na, sir. Tinunda. Pero ang tuyo ni Rihanna nga ilay payong akong padyag. Payag. Payag na, sir. Payag. Di na padyag. Bulga? Payag. Kay atom niya ibutang ang mga manok sa iyang daddy. Pabuhatan sa suga. Is that so? Inana na. More taon na, sir. More taon na. Wanay lain. O kalabot siyang sa inyong una-una. Nga ako, nagtingwag mo Rihanna. Oy, ayaw taon mo, ana. Ako'y mauusag kong kugalingon. Papasa kita na siya mga una-una. Unya, sabot sa taon mo, eh. Sabtas taon ko ninyo. Nga, kada ko imposible, ana. Nga magtingwa ako kang Rihanna. Ulabos tanan, di sa taon tigay mahitabo mamunit sa Rihanna na ako, eh. Ako si Putyo, bulingit ko. Oo. Nga, mga ambisyon ko kang Rihanna, imposible kay na. Okay. Stop it, Putyo. Inana. Kung parehas ang tingali ko ni mong naong, Sir Michael, tingali, mga ambisyon ko. What? Kung parehas pa lang ko ni mong kagwapo, Sir Michael, mga ambisyon ko. Ano mo, eh? Very good. Kaya nakakita ka sa akong kagwapo, Hindi mo Putyo. na ikalimod, Sir. Gwapo yung ka. Bisa ka sa pasultihon. Bisa ka sa pangutanon. Mag-side view ka. Gwapo ka. Mura kang si Tom Cruise. Yeah. That's true. Suhito, saday. Suhit. Ito, kung magtalikod ka, Sir. Bisag din makita mo na, pero magkadaig hapon ang babae ni mo. Why, Putyo? Kung magtalikod ka, Sir, mura ka si Keanu Reeves. Keanu Reeves. That's true. Keanu Reeves, Daniel. Kamao, saday. Suhit. Kung magatubang ka, Sir, Karuha. Karuha, Putyo, ka? Unsa man ka magatubang ha? Unsa? Ako na ba? Nakadungog na ko ng istorya, ha? Unsa ka man kung magatubang si Sir
Amo, boy, busing may kinaon sa kong mga tubang. Daniel. Ay, nakadungog na ko ng istorya, ha? Ay, saguan. Mayo kay kang muulog-ulog sa tao, na? Ay, saguan. Daniel, kay nga daw, unsa ba na ka ng istorya, ha? Kadungog na ko na, sir. Ay, saguan. Ay, saguan. Nga ako, muingolog, ha? Mudaig ko nimo, ha? Gwapuhan ni Sir Michael, ha? Ay, saguan. Kung magtakilid ka, mura kang si Piolo Pascual. Yeah. That's true. Ha? That's Ya, true. Kung magtalikod ka, mura kang si Fernando po. Yeah. That's true. Pero kung mag-atubang ka, mura kang agipo. Shit. Jay, Binawan. amo, busing. Gidukol mo nung kunin mo. Ikaw rin ka ako sa pagsaway ka na. Simple Kinarong to. naman. Sampul naman to, sir. O maabitaw nga, akong ipatiwa si Putyok ang iyang pagdaig ni mo kay basin og binuwang na. Oh, sama to ba? Sampul mo lang to, sampul. You Serious make it to? clear. Make it clear. Klaruha kay maglagod ko sa mga tao nga musaway ka na akong Daniel. Dito, Putyok. Ako rin, naduklan na. Dito, ha. Dito. Binuang bago kong si Michael. Binuang bago. Iwasa lagi. Karang imong pagdaig niya. Kung magtakilid, bebe. Sir Michael, kung magtakilid. Kuan mo tikilin. Oh. Awa? Magtakilid. Mo siya si Tom Cruise. Yeah. Oh, bali. That's true. Kung magtalikod si Sir Michael, magtalikod. Mo siya si Keanu Reeves. Again. At kung magatubang si Sir Michael, ha? Kung siya may dagway sa akong agal, kung magatubang. Mo na siya og si Mel Gibson. Awa. That's true. Inana. Pucho, you make me laugh. Nana. Okay. Oh. Di ay 1,000 para di mo Pucho. Ayaw, sir. Abi pa lang. Gilugulugan ti ka. Aratagan ka na mo kwarta. Sa ato ba di ka mo tawat? Dili ka mo tawat? Dis na ko daw ito. Masuko siya kasi sa. Ambil na, be. Magkaingon niya kang insulto ti ka. Ambil na, be. Suhit! Kamausan ka na, Putyok! Susuhit, bay? Pero Timani Pucho, di ko gusto nga mag-ibog-ibog ka nga kang Rihanna. Remember that. Sir. And most of all, labaw sa tanan, yun ka mo sumbong kang bisang kinsa, kalabot sa akong pagpabuto sa akong Hermes. Din misayaw ka tungod sa akong pagpabuto sa akong Hermes. Hermes? Sir. So tell you, kung no sumbong ka gani, magmahay ka lang Pucho. Simtutoy, sir. Di ka mo sulti. Hindi ako, sulti. Dili lagi, sir. Sige. Ato na ko, sir. Bye-bye, sir. Ayaw na. You drink. Inom mo na. Di lang ko, sir. Di lang ko mo you drink. Mainom ka o dili. Di apay mga palaning akong Hermes. Hala! Ay mo, inom ko, sir. Inom ko, sir. Inom ko. Drink, Pucho. Sir. Upa man lagi. Naingon mo to mo apas na siya day. Kuyog na lang, Chucky. Dadun ta mo. Ha? Asa man? Palitan ta mo og brand new nga cellphone. Ha? Para dali naman ako makontak. Palitan? Brand new nga cellphone? Lagi. Asa ka man, oy. Mudawat ka o dili, Chucky. Kaya kung dili, si Puchuk dali akong palitan og brand new nga cellphone. Ha? Ano? Kung dili ka mudawat, si Puchuk nali akong palitan. Kuan kining. Bangis. Ayaw taon ni Rian, oy. Apili sa taon ko, oy. Hindi yun mitabo nga, umbalibad ko. Lagi, ha? Dili. Dari na. Puchoy, ha? Naglakaw ng taon-taon na. Ano naglakaw mo siya? Huwag mo siya magsakay. Mainuon kay ni siya. Nakainom man lagi ka, Puchuk. Palahubog di ka? Dili taon. Nya, ngano nakainuman ka? Ay, manimaho pa ka ay. Huwag ko kabalibad. Anong inom taon ka? Gipainom ko lang, Sir Michael. Unsa? Di na mo magkita. Giatangan ko ilang kauban ni Kinay. Dito gidasakan, mag-umpayag usab ni Daniel. Dito gibutang ang iyang mga manok. Iinom sila. Painom ko si Michael. Nibalibad ko. Mugos man. Musuko man.
Inana na. Inana. Anak ka karon, abusado jud ang mga tawhana oy. Ay lang kasuko Rihanna. Yan di ba ko masuko? Abusado mo kay na siya. Murit kin tawhana do, muris kinsa. Bitaw diri na. Kakita mo yung Daniel nga nagdaog ilim nun. Beer na. Kaya tuwa dito sa Maikir. Puchok, ano bang mahadlok man jud kang masuko si Michael nimo? Di ko gusto samok. Unya, di gusto away. Di ko magig-away. Mauna diha. Maunang andan ka. Tungod kay talawan man ka. Rihanna. Kay di ay. Kay bawo ka, di ko gusto taong talawan Puchok. Prangka lang ang pagkasulti ha. Gusto ko sa tao nga makamaong makig-away. Basta kinaalas katarungan. Dili man tigong mahadlok ba? Rihanna. Bati na Puchok oy. Bati ka ay na. Be, unsa kini buhaton nimo kun ang imong maasawa hilabtan og laing tao? Claudia. Be. Bisag naa si mong atubangan hilabtan unsa man dili ka na mohimo og lakang kay di ka gustog away? Di sa tingali, uy. Aw laki. Kinang mo sukol juga na. Kapag da suki, tabian si kigada. Masaya ko pinabi. Nanabi mo kang Daniel. Nga dito si Rihanna matuog sa bukid gabi, sa kumbayag. Unya, bisulti bigid ka. Nga, pataoran kong suga ni Rihanna. Ang kumpayag. O, ipaayo pa yun. Allah! Di ba ko kamaong mamakak. Good! Okay nga naman di ay. Unsa man di diferensya sa gisulti ni Chucky nga to nila? Nasuko si Sir Michael. Unsa? Inana. Inana. Wa sila'y labot no? Unsa man kaya pa nimo Puchok? Kaya. O, dili na nimo kaya pa uli na. Kaya na ko. Kaya Okay na ko. Nagayuli Nemo sa kuyog landan. juga. Ayuli. Sure mo kuyog juga. Asa? Kay palitan ta ni Rihanna og brand new nga cellphone. Kitams? O, lagi. Ganyan nga cellphone. Balitan ka mo Kuyog ha. Saan? Kaya, So, basta kaya ha? kinahanglan mo kuyog Kaya ha? ka. Mura palitan da. Mura kong kakuyagon. Mura dili. Unsi? Nganong palitan man mo brand new nga cellphone kining duha. Panji? Giulog-ulogan ka ning duha no. Panji! Panji? Kamo ba? Ayaw ninyo ulog-ulogin ng ako amiga? Kabaga ba di ninyo mga naong Puchok oy, Chucky? Fanti! Ay, Panji. Dilitawan ko ang klase sa tao nga madalang ulog-ulog, no? Oh, unya. Nganong pamalitan man nimo sila og brand new nga cellphone? Ano nga, doon ako'y communication nila. Ako silang palitan, anak. Ako walang kagustuhan. Oh, really? Inana. What a good Samaritan. Vanji, wa ko nila ulog-ulogi, oy. Ang tumuna ko nga palitan ako sila, tungod kay gusto kong ma-monitor na ko silang duha. Sa gayon nga, dagan ng mga manok ang ipada ni Daddy din ni Puchok. Unya, si Puchok may mag-atiman uban ni Chucky. Oh, mao ba? Nga sa ato pa, tininood na gyud na nga. Musod mo sa kalibutan sa sugan? Si Daddy lang, Vanji. Salamat kayo niya, Deria, ha? Ayaw na pasalamat pa, Chucky. Mahalon man ang imong di pamalit. Ay, okay na lang kayo, Puchok. Dali na yun. Dapat natulog kay mag-selfie na ta. Dali. Come on, Deka. Dali, pepujok, dali. Posing na yun, ha? Dali, posing. Pusing nga. Amawa, gini mo ba, Chucky? Ay, lagas, be. Ayoko Ay, pa na. selfie ta. Sige. Sige, smile. Ayun, di ko. Ay, smile, up. Nindot ugwa? Nindot? Ay, gusto na na, uy. Gusto na ni. Selfie naman ang kada, Chucky, uy. Gusto na na, dahil na, mga ano ta. O, guman og pangaon. Adto din ta sa kompanya sa kuryente. Aron nga, makuha na to ang requirements. Okay. Okay, pagpili mo. Sa yung sudan, anak, ha? Dainaghan. Ikaw ba? Lago dyan ko nung putyo ka ka na. Lago dyan, pagpili. Na itinuwaon, na kalderita. Linakan, sinubang nukos, na isda. On. Nasa kinupusan kung gusto mo. Na manok, bisaya o nga, ikaw mong gayan. O, dapat kinilaw. Pili lang mo. Okay. Pero, kini siya. Pusing. Selfie. Selfie ba? Yung tag-selfie, ano? Up. Smile, up. Okay. Di ko pa selfie. Mana. Up. Nindot Okay, ba? patik. Nindot ba? Okay, kinako, kinikaliritan kanding. Okay, ko rin. Pulos na nindot, taglibog ko ka sa akon. Chok, unsa man. Pwede kinitan na? Ay lang, pulos man na lami ko. Ako, kanang
Bisa kunsa lang. Okay. Ni anang atong mga orders. Mag-pray una ka ha. Una ta mga on. Okay? Okay, manguros at ta. Pero, selfie sa ta. Ha? Selfie. Yup. Wagi. Wagi pa yun. Wagi. Lagi ko ganaan na. Mana? Nindo to gwa. Ikaw na-addict kasi, pero sige na-addict naman ka. Hindi mo sige, oy. Dito ko kaon niya, sige. Selfie. Ako suya ko sa uban. Yung selfie sila manaong. Sabay sa usugod. Sabay kayo kong, Lodi! Pitmalu! Where pa? Selfie na! Yeah, selfie pa yun. Sabay sa usugod. Okay. Karon, ang sunod na itong buhaton, mao ang papangitag panday nga mao'y mo ayos imong payag putyo. Panday? Pila na karon ang panday? Juan, labing minus. 500 ang adlaw. Mo ba? Okay, sige putyo, pangita og panday. Ayaw lang riyan na. Ako lay, mo ayos payag. Huh? Kamao ka? Kamao! Materialis ay kuwang. Yaon sa may materials, ana? Nagyan mo kong pinidos sa mga materialis nga gamiton. Asa naman? Ihatag ako. Dala. Okay. Unya, kisa may kauban ni mong trabaho. Ako, tabang ko. Nya, kaya rin yung duha. Okay na. Basta na ay materialis. Pero, mas maayo tingali nga, mukuha kita og tulog ka tao may putsuk. Ha? Para madali ba? Pero, Rihanna, sabi gusto mo? Kwan, ang akong gusto kanang nipa lang ang atop para bugnaw bitaw. Ug kun do na gani kugon, mas nindot ang kugon. Mo nay gamiton para bugnaw bitayo. Ayun ang kugon riyan na. Piligro kina sa sunog. Nipa. Okay. Mao ka. Unya ang kuan sad ang silong bali ang ground floor simintuhon nato. Nya kanang amakan lang ang bumbong. Dako lang kanang dunay duha ka kwarto, nya dunay CR o dunay mga lantay nga kawayan kana ganahan. Hala. Muda ko ding agong bayag na. Upo cho. Unya sa luyo, doon na say gamay ngordahan sa manok. Unay gusto ni Daddy. Unya doon na say himuon nga flying fence para sa mga manok. Nya scratching box nga atong kabutangan ba? O mga tangkal, nya kinahanglan limpyo. Sa ato babay, magkinahanglan kita mga tao ng tabang ng talibe putsuk. Bitaw no. Unsa man mahuman ka ina og mga duha ka semana? Riana, ang gisgutan nimo para sa manok ra. Ang para sa tao. Apil na ba yung imang payag ha? Duha ka kwarto? Muring mabuti nagduha ka buwan, Riana. Ha? Buwan? Pero kung dagan ang mo trabaho, dali ra tingnan na mahuman uy. Ana gina diri na. Sakto gitingali na. Juan, mga lapo ka tao ang kwaon. Uy. Po, kay magpanpan pa mga uban. Okay. Panpan. Ay mo kabala ka. Way problema sa labor. Si Daddy na amo gasto sa tanan. Dalit kayo parang kang payag da. Pero di naman ipayag. Dako-dako ano mo gini? Pahuway na ko. Nagkabulingit akong mayog hinakot sa mga siminto da. Pahuway sa kudin si ilawang sa dakong kalatsot si. Ay. Kasi magtuo nga. Dili tao nga. Upanindot sa akong gipuyan. Buangay. Hapit ko mamata sa buyog da. Miyagi. Uy. Kimbuwak mong gusto mga tanong. Dagang naniba. Uy, ang buyog na paingon ako. Wala. Wala nga. Nasawad akong buyog. Aray. Gitaruyan ko sa iyang suyod. Pusa lagi ka. Buang ako nimo. Imong kong gipa ikutan sa imong suyod. Sikita na ba? Din, action ba na gubag? Magkukog-tukog sa lubi. Kay matupang lulo, mapakan ginukulo, lampinig, ligwan, apinakan, balian ko ng tukog sa lubi. Tumunggid sa iyang nataluyan sa suyod. Aron, dili ni magkahubag. Ingon sa nagnama akong kamot nga napakan na.
Basi ka buyuga ka? Poston kag palapton eh. Himo di ka handumanan. Kasi magdahom nga. Magkasaw kog buyog nga naglupad. Murag usak simal lagi kang karon bay. Mahuman na ni bay. Kaha ba, Chucky? Oh, pas pa kita trabaho eh. Oh, di mapas pa ng trabaho ka pinakaon. Yan ako may sweldo. Ang gipakyaw ni Dobili Padillo. Ako gihan sa kay ang mga sakop, oy. Mo lagi. Ya, Nanay atop. Ang uban, nagbungbong na. Ang uban, nagmasa. Ba, Chucky? Pusok ka. Ang gulit bagay mong kabot. Naghubag bay, nihubag. Uy! Lupag mo lagi ha. Nga mo na. Natujukan ko sa suyod sa buyog. Buyog? Oo, lagi. Just pad na ko. Hay. Baby. Uy! Natuod. Ano na? Uso na ba kita buha bay? Dihi buyog nga, nadasmag, diskong pad. Giikutan na yung suyod. Opa, iutan kita ko pang buyog. Ano man? Kintot kitong tangil bay. Sa? Wala. Tangil? Oo. Bilagro kailang magkanagang pagbuyog, uy. Binag, masaon mo ang buyog. Kintot ilang duaan, bay. Duaan? Laki, duaan. Tangil. Kung mo dua kang balibula na, di madawat yung servisyo. Unsa? O lagi, wala sulti si Juan, sa kong tatay na to. Mo ba? Ano na no? Puno makuha ang buyog, Juan, puno makuha. Uy! Ang amag, imong madakop. Mawilik mong ginani mo. Kaya giikutan ko siyang suyod. Ano na? Rihanna, asa ka? Bato ko sa bukid. Mutan ako sa kong gipabuhat dito. Kay nag-text naman sila nga napurman ako no. Ug hapit na mahuman. Pwede ba akong kuyog ko? O nga nang dili. O sige, kuyog. Gusto kong matanaw, good. Oo, niya. Kay nagpaabot mga kang micer. Unta. Pero wak man, uya. Basig to, ana po to sa sugalan. Ikaw ko na mag-igo. Makuyog ko, ha? Maghabal-habal na ta dito. Sila mo itong doon si Rihanna sa banjit. Tuwa man paingon sa bukid. Asa ka sila. Dili ba ka tumuag to silang putyok? Sultihan ako si Sir Michael amo bossing. Ina, naputusan ako mayo. Ako gitayag later. May napagkatago ang buyong. Ako nasaho. Tangil ko nun eh. So, ayan ako. Umipikto ba ni? Ay, putyok! Unsa rin gibuhat? Ay! Nakitaan man ka. Mapisto ni. Uy! Dato! Tago na ko ng dali. Bay! Gamay na kong kuan. Butangan nagsinsiyo. Naggisi. Akong gipilot. Para sigla na nagsinsiyo. Iyong panggipilot. Naginot ba? Anugon man. Mo ba? Bidoon mo ka? Juan, naslap daw si Rihanna. Kuyos Banchi. Ang gano'n man. Magkunsa mo sila diri? Ako gitik sa hapit na mahuman. Mau ba? Oo, sige puslanan niya akong bagong cellphone. Yaman nang gipalit aron ma-monitor ni Rihanna nga tumakalihukan din. Muanhin sila? Unsa may ato ipakaon nila? Problema mo ka taon. Kaos lang pinubre ng pagkaon eh. Ay kanang mga narbaho, nagbaon mo na sila. Pakyaw rin ang trabaho. Oo, tod no? Nya na may utan ya, utan Bisaya. Napay ginamos, buwad. Nya, inununan nga mulmol. Oo, no? Kaya pag ko makatungas din sa bukid nga gipoy ani Putyok. Ano ba? Maraga, ikutasan naman ko Pero bugnok ang hangin. Tungod sa mga kakahuyan, di ba? Noon. Pagdali, doon na ta. Ay, salamat. Uy, Banji! Dali, Rihanna! Dali mo. Kutasa, oy! Mao na di, ha? Ungo ka maanar, good Banji, good? Bitaw? Kaniyot sa. Pusing sa nga. Magbuka na yung mga ilong. Nga naman. Atong picturan. Pusing. Op. Kay. Hanggaw biyat ni mo, oy. Nang hambog kas bago ni mo cellphone, no? Sabay gamit, with camera ako ni God. Gamit doon, gini. Bugiro. Selfie. Sabak ka diya, oy. Selfie na. Pusing na. Op. Hambog ba yan
payag ni mo, oy. Hambog bitaw, pero ang pusi sa ka. Hoy, Kaya mo rin Puchok. ito sa luyo. Wan, nagmasaw siminto. Mao pa? Wan na dere na. So si Bala, mahuman na ni. Labing maayo hinuon. Og ni asad ko ra sa paghatag og dugang bayad sa mga tao nga nagtabang og trabaho. Okay. Parehong Puchok. Rihanna, niya na demo? Oo. Puchok. Uy, Ay, nagkabulingit man tanang naong ni mo, Puchok, oy. Oo, saon man, nagtrabaho man ta. Swertihan ni mong ungguya ka, no? Walang ibaw, nga manindot na kining imong payag tungod ni Rihanna. Salamat sa bito kong ungguya ko. Nga, yan yakong yatagan ini, yakong gastuhan. Nindot na nagod ani. Atop ni pa niya ang bubong amakan. Oo, Sino pa kaayo? swerte king unggoy. Maayo kayo na. Bugnaw kayo na, di ba? Maog yun. na. Taraw sa sud, dali. Sige, matanaw ko. Yamat ragod ani. Asa? Duha ka kwarto ha, doon na pa'y CR. Oo. Nasa connection sa tubig, ug may kuryente na. Oo, tao, naa. Mura sad kag nakadaog og luto ni na, Chok. Dili man ni akong gasto. Kang Rihanna man ni. Rihanna, unya, unsa may return of investment ni mo ani? Unsa Banji? Ni gasto man mo ani. Unsa may mabalik ninyo ani? Makaginansya ba mo, ha? Wa man ko magpaabot og makaginansya. Paabot nga makaginansya si Daddy. Ni gasto lang siya ani aron doon na siya kabutangan sa iyang mga manok. Mao ba? Unya kun pananglit mo abot ang higayon nga. Dili na kamo mabutang og manok dinhi. Kining inyong gasto, unsaon naman lang ni? Simple lang. Kang Puchok na kining tanan. What? Wow, ha? Grabe ka swerte ni mo, Chok. Oo, naluoy lang gitingalin ako ang Ginoo, Banji. Nga dito ko nakailang nga sama kang Rihanna nga mayong higala. Kaayo. Kaayo gyud. Day. Dito sa akong ipuyan, day ba? Nindot sa dito nga area, oy, kay... Nindot butang manok dito ba? Inadadi mo, nindot dito. Sabad ya, Chok, ay, paghilom, oy. Sad ay. Imo sang pagastos Rihanna dito sa imong ipoy, ano? Banji sa day. Basin ay. Basin na lang. Ayaw to, Rihanna. May na problema ba? Pero unahon na nako ning Kang Puchok ha, Choki? Ha? Nasa ato pa day, doon ay kahigayunan nga ang akong area mo ay sunod. Paghilom da, Chuki, oy. Pagasto-gasto lang yun kang Rihanna da. Nasakto naman ni Dinhi. Ay, kanimo, Banji. You are the leading villain of my life. You are leading villain of my life. Ikaw may kontrabidas kung kinabuhi. What? Pero okay lang. May posing siya ta. Silpe. Silpe. Sabad ya, oy, hilom, oy. Kadit ka, mapusing ko na ko, be. Ups. Okay, patik. Tuwa na si Rihanna o si Banji, may Puchok. Tako. Pag binasa niyo ba yun, eh? Ihatag mo lang din ni lani mo ang tanan kung pananglit di na sila mo gamit ini. Di lang kay kumulaom, ana, oy. Saka mo na nila, be. Ang mag-ilan ng ipagubat ng payaga ka. Lindot na. Magpaabot na ko kung unsa ilang hukom. Dako naman ni gasto, eh. Oo, dako. Wala hibaw, eh. Nga ang mangunguling. O bulingit ka Puchok. Lindot na kay puyanan, ha. Pero, Chuki, marag doon ay problema, ani? Siya problema. Ang Bernas Kurinti, ang Bernas Tubig. Si Rihanna mo yung bayad. Ha? Kaya gamit doon sila sa kuan, imong area. Ha? Uy, mawuta, uy. Wagod sila lagi mo yung bayad. Rihanna, look. Sila si Daniel o Miker. Naasin na. Og ilatang gipara, oh. Bitaw da. Hunungi sila dong. Hey, Banji! Rihanna! Daniel! Hello, Miker. Rihanna, dali. Manaog na ta. Okay. Miker! Di mo gigan watch Rihanna. Dito mi sa iba pa. Silang Puchok. Unsa ka mo dito? May tanaw mi sa gipatrabaho ni Rihanna. Nindot na kayong payag ni Puchok. Rihanna, true, ikaw ang may gasto?
Yes, Michael. For what purpose? Gusto lang ako. Sige, Vanji, ha? Sa man, ani ka pa? Mag-unan lang ko nimo. Can I invite you, Oriana? Oh, ha? Saan sa? Do na kamay celebration. Celebration? Saan sa? It's my birthday. What? Oh my God! Imong birthday, Michael? Yeah, Vanji. Oh, happy birthday, Michael! A matter of a simple celebration. Come on, dapito sa kamo. Adto ta sa Yakimex. Rihanna, kuya ka. Sige na. Gidapit ni Michael, please? Kukuan, Vanji. Please, Rihanna, it's my birthday. For the sake of my birthday, kamo ang akong special na visitor. Come on. Please, come. Go with me. Alright. Sige na, uy. Usam ko rin na, sige na. Respetahin sa daw ng paglapit ni Sir Michael ni mo, eh. Sige, okay. Pero mag-ilis pa ko, ha? Muapas lang ko. Na may akong coach, manakay kita. Then, wagi kita sa inyo, Vanji, o sa inyo, Rihanna. Oh, yes. Okay, kayo. Okay, wait. Call ko nga akong coach. Swerte kay mo, kay kamo lagi bisita ni Sir amo busing Michael. Mao ba, Daniel? Yes! Nindot unta. Pero, Pero unsa? ayan na lang. Diwasa. Unsa mo siya, eh. Diwasa. Unsa man na? Ayan na lang, uy. Basi pag magkapasakit pa kong sulti. Ni kinsa? Ni mo, Daniel. Rihanna. Ngano de, Rihanna? Namuso ni nako. Ulo. Bida. Wa taon, uy. Namuso gid ka, Daniel? Dito ni sa kong gipuy-an. Namuso ni siya. Na? Wara ba gyud ko kakita? Nakakita ko nimo. Nakita ti ka. Ya man mulimod pa jud ka. Ikaw mo'y namuso na ako, dili ako. Di na ko makatawa pa ni anak Daniel. Karaan na kay imong katarungan, uy. Ayaw na, Daniel, uy. Mamuso ka? Kini, maisulita mo gino. Indulhensya mo sa dalang ninyo. Basta? Indulhensya. Indulhensya? Oh, bitaw. Indulhensya na ninyo. Tungkol kay nakahatag mo kalipay sa tao. Unya, labaw tanan. Angay mo magpasalamat, uy. Unsa? O ganong angay sa kunuming magpasalamat? Angay mong magpasalamat nga dunay namuso ninyo. Ha? Nagpasabutan na nga, gwapa mo. Hanggaw bes naong ni mo, Daniel. Yun na para Daniel. Kung doon ay pamuso, nagpasabot nga gwapa? Yes, maugin na. Kung batig naong, why mamuso? Oh, shit. Manukul mo ka ba, G? Lisi. Wa may namuso na ko, do. Unsa man? Bati de kog naong. Ha? Ayaw ka balaka. Ikaw mo'y sunod na kong busuhon. Mao ba? Salamat, ha? Aray! Kay Vanji, Rihanna, magpaabot kami. Mag-ilis pa man ka mo. Thank you, Michael. Rihanna ta na, manaog na ta. Okay. Dali na, Vanji. Unsa man? Kuyugan ti ka, Rihanna? Ayan na lang, Daniel. Kay basin pag dili na nung kumudayon ini kuyog ron. Pagpuyo, Daniel. Para mga tao ba'y putyok? Ya, apitan sa mo sa pagadlaw. Oo, Bajuki. Pero ikaw, tibisihan mo sa imong cellphone, eh. Busy ko Facebook ba'y? Master na di ka ng Facebook? Dapat lang. Dutan. Ubre kang tao ay Facebook account eh. Uy, mao ba? Oo. Daghan mga kay kong friends. I-accept na mga kong sa Mikey. Mao ba? Oo. Yakip si Vanji, i-accept sa ko. Ako bang i-upload ang atong selfie-selfie. Ni-like din sila eh. Mao ba? Oo. Karoon ay, itagaan ko ni Vanji. Tara na ko ha. Unsa na? Nindot. Uy! Animal industry. Nga naman, Bajuki. Pay putsok. Sila si Rihanna. Vanji, kauban sila si Michael. Tuwa sa usa ka restaurant. O malipayong ka sila. O, tara. Asa? Tara. Asa? Awa. Lamig kayo ng pagkaon, no? Hindot kayo ng picture.
Bay, what happened? Nung saka? Sakit ang akong kasing-kasing eh. Ano man? Anong sakit mo kasing-kasing, bay? Nabuang man yung kasing-kasing ha. Ang sa lagi ka? Gisakitan ko nagtanaw kang Rihanna. Ubag kang Michael. Abang isa. Sa ato pa, nagpasabot nga, nagsilos ka. Nga na magsilos mong ko. Nga di mami uyab. Di mami uyab. Ay, anong sakitan mo gabi? Sakit mo kasing-kasing? Oh, lagi. Mananingon ko na yaban ng kasing-kasing ha. Pareho kong labay, Edbi. Oh, Labay? Labay naman. Angaya. Nayabag ni. Tonto. Angaya. Si pagtuon man ako. Si pagtuon mo kasing-kasing. Gitara kayo kung angayon. Bitaw sa dong. Paano lang, sultera ko si Rihanna. Naman. Kalabot si mong gibati ba? Basin di ay siyang makaangay sa nayabag mo kasing-kasing. Unsa? Sultera ko. Bahilom di ay. Mulagaw ko. Saan ka? Sorry ko. Doon na may mga kalikawan sa Pikas Barangay. Kaya hapit naman ko ng pista dito. Doon na mga makalingaw sa Barangay Upaw. O silingar mo na sa barangay Pahak? Mato ko dito. Sa Upaw sa Pahak, mato ko. Kasi pag mawa ng sakit ko kasing-kasing. Kuyo ko. Tana. Dali. Angkas ko motor. Okay. Yan tayo sa barangay Upaw. Na yung mga tao nagtapok ko. Tura. Unsa ka ilang kilingawan ka? Dali. Dool ta. Okay, mga inganang. Kinsa may lang mapil sa atong lumbas na ang premium Mao nini, gihapon. dako kini. Katong Ang sponsor nini, mao ang Ulim Energy Drink. Uy. Uli. Lumbas dagan. Mo ang ano sila ba? Lumbas Mo gid ko sila bisan Lumbas sa dagan pita. dito. Lumbas sadangan ang una magasangkan nini ang daganan ang gilayon nini 400 meters. Por telepono. 400 meter das. Por telepono. Ang gilayon, ang premi nini 2,000 sa champion o sa kalibo sa second o 500 sa third. Kinsa ang gustong mapil, palista na ka mo. Balis dagan. Apil ko. Sige, apil. Pero Dali na ka mo, pero adunay entrance niya. Ang mapil, adunay entrance na 100 pesos. Entrance. Entrance fee. ikaw, apil ka? Ay, tanaw lang ko. Palista na ka mo. Para mahimusag ka na ka. Human sa 400 meters, nga daganon, diretso na ta. Adto na ta sa laing kategory. Adto na sabta sa 1,600 meters. Masidi. Dako ng premium niya na tungod kay ang magarawag niya na magarawa to premium nga 10,000 pesos, 10,000 pesos. Sa ang dako, premium. Saan? Di ka mapil. Ay, tanaw lang una ko. Apil na ka mo, palista na ka mo. Ang karam mga ingana. Ready na ba ka mo? Ready na! Ready na nga ito mga participants alang sa pagtanggan nini. Okay, stand by. 3, 2, 1, go! Sige! Kuski pa ba, Juki? Gina! Hapin na! Pagbantay, nisikit mo number 5! Nisikit na. Nagdapat sa Juki! O kang number 5! Pas, Juki! Hapin na! Pas! Sige, pas ba! Yay! Down ka ba, Juki? Yes! May Joki! Kutas! O, dali! Dalang tubig! Yes! Daog ka, bay! Kusuga, di na mo mudagan, bay Joki, oy! Bay, hindi ko planeta nung Tagalog ko na. Rani ram tadaan. Ha? Rani ka? Wala kami bawa na. Wow, ako kayo mo. Wala ko dama. Meron nga nanuloy ta diri bay. Kagag 2,000. Oo, bay nanuloy diri wa dama kwarta ta. Oo, bitaw. Kurtahan na ta. 2,000. Mo jet. Kanan mga kanan. Ano yan na sa atong ipaibaw kanina nga na nagpalis Ano sir ay? Anang sana po sa atong 1,600 meter task. Na po nakabuka ng plista karon mga kaigsunan. Kung daw na po yung mapil, matalatag 5 minutos. Aron sige na sundyan na ito ang atong laing higna. Ano man? Hindi na papapila na ba yan? Putas kayo. Sa taas mo good, taas. Lagi. Ikaw ba? Ako? Oo. Suway ba? Makaya ka na ako. Suway, katuwaan lang ba? Lingaw lang ko. Balag pildi ba? Sige, apil ko. Okay, presta na yun. Sige, magbalista ko. Pero kaniyot na. Daman. Kaniyot lang. Diman, imo itong gilay ba kung pagdagan? Oo,
gi-live. Mo may sugo nimo. Good. Good, mayo. Sige. Ikaw na. Basta dito. Sige, diya sa ka bay. Ni. Sige, sabi ka itong Abalang pildi. Tanaw na ko, murag. Kadagharan sa nga pila pa, murag. Pulos mga professional na mamaran niya. Uy, naaday ang babae nga. Usa sa kinakuskan. Ug pag-ulang nakadaog, si Miss Labat. Gibali man lang ni Miss Tabal. Parintir ka sila. Tanaw na ko, bay. Tanaw ko ang gi-live ni Bay Puchok. Iyam tong gi-keep. Sige, pagkuha pa mo rin og daghang pagkaon rin na. Busog na kaayo ko. How about desserts? Pagpili ka mo dito na idakang desserts. Okay, Michael. Michael, selfie ano ta? Okay. Smile. Oh. Okay, thank you. Magkuha na kong dessert ha, Banji. Di ako na. Sige, padayon lang. Excuse me. Daniel, how about you? Count pa. Padayon lang sa pag-count kay mo ato na ko sa restaurant. Okay, amo sir. Busing, agaon. Excuse me, Panchi. Uy, si Chucky, my life? Unsa may live? Nag-live si Chucky, oh. Yun na, may apil di og lumba sa dagan si Chucky. Wa malagi sound. Ayaw lang kay sapa mautos mga tao. Hala, kusugan ni Chucky nga may dagan, oy. Hala, nidag si Chucky. Unsa? Bay, huwag pa malisog di. Di na pwede si kaso. Ano, tuwa na ka? Napil ka sa listahan? Oo, apil ako. Bay, ambil na yung cellphone mo ha. Kaya ato siyang i-live ang iyong pagdagan. Ha? Oh. Mauota, uy. Bida ka bati kag ako mo'y labing iwit, no? Idili tayo na to kung ikaw ang labing iwit. Okay. Daghang kayo ko. Ang mga, ang nag-view sa akong pagdagan. Akong i-live, tama. Mo ba? Labing kang comments o. Congrats. Nilakip si Banji, may comments yan. Oo, di ba? Kaya, sila sa nag-live silang pagpangaon dito sa mahal nga restaurant. Mo ba? Bay, di mo free ni Banji. May kinugriana. Wa pa man ko'y Facebook account. Mo ba? Away mo ati ka. Kanilang imong cellphone may gamita. Okay. Gusto na kining akong napiling mga desserts. Hey, Rihanna. Moro ka na imong gikawa nga mga frutas? Yes, Michael. Mga sweets rin ako ikuha. Okay. Hey, you know, Rihanna, I'm very much thankful nga ni Kuya kasi kang invitation. This is my special day. Nga kauban ako ang babae nga for me, so special. Mike? Yes, ikaw ka na, Rihanna. Michael? Yeah, that's true, Rihanna. I'm telling the truth, but nothing but the truth. That's true. Michael, nagtanaw si Vanji na to. So what? Diya ka na, Michael. Shit. Idlas ka pa, Rihanna. Time will come. Magpakiluwi ka kanak, Rihanna. Hey, Rihanna, may apil si Chucky og lumba sa dagan og midaog siya. Di man. Dito sa barangay Upaw. Mao ba? Nanoroy day sila. Oo. Naibaw man si Chucky. Og usa ko na sa kalingawan dito sa barangay Upaw, lumba sa dagan og midaog siya, oy. Sa 400 meters, nakapremyo siya og 2,000. Wow, ha? Mailaman sad ba? Nga kusog ang mudagas choke. Kay ang bayhon na to, muram sa tog tikbalang. Suya ka lang, Daniel. Unya, nagpaibaw si Chucky nga. Ang sunod nga mo apil, mo si Puchok, 1,600 meters. Uy, layo-layo man. Uy, ang bulingit. Huwag na ipuruhan nga mo daw, uy. Iya, para basab ko nang i-live. Nana ay, nagsugod na og live si Chucky. Habi ko na. Mutanaw ko na ta. Hey, what's that? Ang Michael, lumba sa dagat. Og may apil si Puchok. Pucho ka din. Mananaw ta. Kay i-live man ni Chucky. Nagsugod na og live si Chucky. Okay, i-plaster, Vanji. Ulaki. Bay, hapit na magsugod. Tama. Tawang announcer. Mukha lang sa mikrofon. Hindi ko iwan man ko, Bajuki. Sabi ko iwan mo. Pildi niya to. May isang putan. Luhar mo kita. Pildi daog. Kundi pildi daog. Kuhar mo na. Kung pildi ka, swerte. Pero baka daog ka, swerte kayo. Bahay niya ta, ha? Ang banda-bitag di ka mamahin, ha? Kung daog ka, bahay niya ta? Oo, binay na ito. Pero ay lang pagdahom, kaya kini ako, kalingawan mo lang eh. Suway-suway lang, good. Lagi. Pero kubati lang yun. Di kayo suway-suway lang. Wala. Dali.
Okay, participants, go to your respective position. Nausa, sa kabilibal ko yung tawahan na ba? Bisa asal ni mabot. Sa espiryahan, sa isabuangan. Kabilibal niya nausira. Sikat ni si Anong sila. Wow, lagi. Nah, karon niya po siya sa kwan. Lumbas dagan. Niyan sa siya. Lagi kabantay ba ko? Alright, attention mga participants. Ospinaga, ang premium niya nako kini 10,000 pesos ang first prize. Sponsor kini sa Ulim Energy Drink. Ulim. Ulim. Lakaw. Posisyon ah. Sige, diyak ka na. Tuas may pucuk. Uy, tanawan ninyo si Puchok man na Oh, yeah, that's Pochuk. Wait, nakailangan ko anang ubang mga runner? Mga professional runners man na sila? Mao na di ha? Wag na di ka na putyok, wagad. Usam tayo practice ang putyok ay. Ang tungas bukid. Mao na yung practice. Okay. Halagid. I-appeal si Pochuk o nakaposition. Alright, attention participants. Ready for 1,600 meter toss. Okay. 3, 2, 1, go! Ako na ang number 25. Ay, kaluoy taon may putyok. Kinauhian. Number 20 may putyok. Kahini taon. Naswa tunga ang number 25. Uy. Wala ka rin bagay Sakon taon eh. Padayon ka rin. Ha? Nako na yan ang number 25. Mga nadapita sa tuwa-tunga nga bahin. Hapit na mo lapas. Uy, ang number 20. Ang nagdasa pangan nga putyok mo na. Yung putyok. Sabit ang number 25. Isirit. Likuda. Gibian ang number 25. Hala may putyok. Sige pa, kala. Doon na lang sa finishing line. Sige. Daog na. May sugi. Mamatay mo sa nimo. Pangisa ni mo. Pitang mayo. Kutasan ko. Kaya magkamo may ha. Ikaw ang labing iwit. Pero baka mo sa tunga-tunga itong number 25. Nikalit ang sirit. Ingo sa di ko makatuo eh. Ang uban sa di katuo. Nikalit lang ang si Bulhop. Iya, imong givertikan ang ubang mga runners. Nga, nagsigsag ang imong agi. Trapiha. Murag purmang isa imong purmang nagdagan ka. Murag tihoy. Murag di ko suga. Murag ligaan sila kong lawas. Kondisyon kong idagan. Champion na ka ba eh? Oh, come on. I can't believe it. Hala, oy. Grabe kayo mo dagan si Puchok. Yeah, ako nakita ngayon na sa starting hilabang kaya hinay siyang labing uwahi, no? Yamatra. Doon na sa abilidad nga. Napakita ang kanahanda. Kaysa ba'y magdahong nga ingon din siya nagkakusog nga mo dagan? Mau! Nag-ikis pa ang dagan sa kanahan? Oh my God. OMG. It seems nga ang upang mga runner, malti nga, sa pagkatabo. Murag, nagpangutan na sa kinsa ka na si Pucho. Asa nga naon, sir? Hindi makatuo sa kakusog nga midagan ni Pucho. Tempa ha? Unsa tanaw na mo, Daniel? Murag chambar man itong iyang pagdaog eh. Murag galibog ka. Chambar to. Okay. Bahala nagtsampa. Ang importante ang daog siya, di ba? Pilay price, pilay premium. 10,000 pesos. Banji. Butangin sound. Kanang makadungog ta. O sige, kay murag awarding na. Ladies and gentlemen, niya nagkaroon magsugo na ta sa awarding sa 1,600 meter toss. Third prize winner goes to contestant number 10, si Philemon. Congratulations. Next, second prize winner, number 25, si Miss Labat. Congratulations, Miss Labat. And now, the champion. Wa pamailhi sa kadaghanan karon pa napati kang iyang pangan sa gimong lumba sa dagan nga gipasiugdahan sa Ulim Energy Drink. Number 20, Putyok Buligi. Napay misinggit ang iyang kauban niya ka na si
si Chucky. Congratulations, Pochok Bulingit. Come here. Salamat kay sir. Salamat kay sir. Pochok Bulingit. Ano sa mo ikasulti? Ikaw ang nidaog. Ang ako ikasulti nga. Nalipay ko. Muna. Pwede ni mga lipaya. O niya nakita sa kadaghanan nga purting kusukan ni mong bidlagan, Pochok Bulingit. Kuan karang nakondisyon lang tingri akong lawas. Ug doon na sa tingay nakadasig na ko. O niya, kinsa may nakadasig kanimo. Ako kining Doon na kay inspirasyon? Doon na. Doon na kita gini. Si kinsa may nakatag kanimong inspirasyon. Ang makadasig na ko, mao nga makabayad ko sa dakong utang. Anak ko, kinsa may mga inspirasyon para na bayad sa dakong utang. Kinsa may nautangan mo? Si Rihanna. O Rihanna, imong hinikog ma? Dili si Roy. Ako nang higala. O Rihanna. Congratulations. Rihanna. Siya mo ikipinungdan ako sa akong papaning kamot para makabayad ko sa kong utang niya. My God! Ikaw, Rihanna? Karahong dako, ikaw ba gihimong inspirasyon? Tungod sa dakot yung utang kanimo, Rihanna. Hanggaw man is Puchok, Pela man yun ang utang ni Pochok kanimo, Rihanna. Wa siya utang na ako, Miker. Oh, what? Unsa man ka lang ang iyang gisulti nga dako siya utang kanimo? Wala ko isipang nga nakautang siya kanako sa pagtabang ko kaniya, Miker. Rihanna, you mean... Tabang lang to. Tabang lang to nako nila. Way bayad. What? Ngano man gud na, Rihanna, ngano na? Nganong mitabang ko kaniya, ngano na? It's because of my dad. Mong daddy? Yes. Gusto ni Daddy. Nga anha ibutang ang mga manok ni Daddy. Ang mga fighting cocks. Oh, really, Rihanna? Time will come nga magkasangka ang atong mga manok, Miker. Dad. Rihanna, ang bangisa. Kasi magdaong may Pochok. Naning gabi una makadaog tag 12,000. Ako 2,000. Imo, 10,000. Bito bay. Mga unta. Oo ba? Kauta. Kaunta gahi-gahi. Oo. Yasam tamo kaon. Ayos to. Mga ito putsiro. Ha? Sige, ito na. Pero bay, teka lang utanan ako ba? Kulasa ko ng inyo. Tagadiin ta. Mabang anong tanam sila? Putlang, kwan, utanan ko. Labi na tong taga, kwan, Olim Energy Drink. Kaya gusto nila nga, papilon kila sa dagko ng event. Maba? Oo. Ilagay mong, kwan, maghimong na dagkong event ba? Imo kong energy drink? Dili, oy, papilon ka. Sa nagkalinaing dagko nga mga syudad ko, no? Dagko kay premyo. Na, kuto na ta diri sa ato, eh. Uy, pagbalibad, oy. Masing mo niyang magdali mo sa kwan. Sa imong kaharuay. Mainila ka, mabantugan ka. May Puchok Bulingit. Matawag na kag Puchok Bulingit, the fastest runner in the world. Hay mag-ikalay Chucky Bulingit. Yo, common. Nasultihan lang ko adoy. Na, ngayon ta. Watwat sa kulong tabay. 20 minutos, mamot ang order. Oo, bay. Biyaan natin ka. Aris ko CR. Kahiun ko. Sige. Dayon na bay. Di ka na. Darang giputos ako sa leader. Ang buyog nga ako nasaw. Dili ba ka ni tungod ni mo? Ngayon na ito kakusog akong dagan. Nagsigsag lang. Ako dinaganan. Nisuot-suot sa nagkalalaing mga runner. Misutoy akong pagdagan. Ingon sa di ko magkatuo nga. Ingon na ito kakusog akong pagdagan. Salamat, ha? Kung ikaw may nungdan sa pagdaog, salamat kayo. Akong tangil. Sugan ako eh. Bitaw. Klaro mo kayo. Diwal-wal kong dila mo. Basta ko, busugay ko, Bijuki. Busugay ko. Dami kitang ikaw na eh. Silfolo, bagting. Uy, si Rihanna? Hello, Rihanna? Hello, Puchok. Congrats sa imong kadaugan. Ang akong inspirasyon, mawang akong dakong utang ni mo, Rihanna. Wa kay utang nako, oy, Puchok. O, nalipay kay ko sa imong kadaugan. Salamat, Rihanna. Ikaw ang gihimo akong inspirasyon. Puchok. Mga ikalasundan nyo karon sa pagpamilya online pang mga sumpay ng sugilanon Puchok Bulingit. Tagsuwat ang Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Brandy Nacordataya, nagatong audio editor Ariel Mangkao, soundman Jaln Polara. Dalit kaninyo sa RMN Drama.